Ano, kumusta naman mga idol? Kumusta naman ang buhay-buhay ninyo? Ang i-flex na ako sa inyo karon ang atong pag-usapan. Gumikan ni sa mga napanood nating mga video diha dapit sa Jinsan. Balig yung pagkakusuga lang yung lingdola. Isay nang kaatong Jollibee. Nahugno unya kining ubang pang mga gusali nga nataw nimo. Salamat ra pud taron sa mga content creator o mga vlogger diha dapita. Kay bisan sa kakuyaw nakauha pa nilang magvideo nga para ma-share nila sa katawhan o sa ato. Luoy kaayo kay balig yung pagkakusugag yung lindula. Isaynan baka na nga ang usa ka building na hugno. Daghan kay mga building ng hugno, ng liki, ning yuta, nga buak. Mura ba og unsang kuan nga murag hapit na matapos ning kalibutan. Kay daghan naman kayong katalagman nga gipakita sa atoa sa Ginoo. Kay daghan naman pugod ron nga kulang nag mga pagtuo, kulang og mga pagampo. Munang karon makaingon ta nga magampo lang gyud ta angay natong buhaton. Gisaynan baka ana nga do na po koy natan-awan nga video nga usa ka suba dako kayong suba pareha diya sa amoa sa Inulukan. Ingon ana kadako nga akong natan-aw nga suba. Pero karon sa pagkakaron namala jud siya. Namala ang suba gumikan sa lindol. So makaingon ta nga matalinghaga kayo asa man napunta ang tubig, no? Siguro niliki ang yuta gihigop dito ang tubig. Pero imposible kayo nga mamala ang dakong suba. Kung nakatanaw mo atong bidyuha, ako natingala jud kog dako. Ganina pa nako natanawan tong bidyuha nga wa po na ako ma-screenshot, wa po na ako maisib. Nga balig yung pagkadakua sa suba pero namala. Namala ang suba. Katong gabidyo giingon siya gumikan kuno sa lindol. Tinuod man kay katong ubang mga bidyong natanawan ako nga kining yuta na nga buak jud dagkua kayog buak. Munang kuyaw kayo murabag ni abri ang mga yuta. Munay giingon nga lisod kayo ang Ginoo mo'y magalit. Ang kalikasan na gani ang masuko. Lisod kayo. Dili gyud nakaingon ta nga matingalag gyud ta. Dagko kay tag katingalahan mo nang pasalamat ta sa Ginoo sa ato ang lugar nga wala maigo sa mga katalagman. Kay og ato ang lugar mo naigo unsaon na dagay kay pareha na among lugar diha dapita sa amo kay daghan mang buntod. Og mao na ilindulon nga baling kusuga mga buak ang buntod daghan kayong madisgrasya. Nya pasalamat ra pud ta sa Ginoo nga wala moagi sa ato. Nalikay ra ta. Unya luoy kayo tong naigo kay matud pa adto dagay yung dapita moagi ang lindol, no? Ug anhira ko kutob og atong buhaton lang gyud ron. Sige lang tang mag-amping og daghang salamat sa Ginoo.